Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami, o Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ituo ako sa Dios nga Amahan makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako kang Hesukristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga Olay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matay ug gilubong. Niadto siya sa nangamatay, sa ketlo ka adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa tanang mga anghel ug mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa daotan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. Ang unang misteryo sa Himaya mao ang pagkabanaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa daotan. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mangimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Ana og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa Himaya, mao ang pagsaka sa langit sa anak sa Dios. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen.
Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa Himaya, mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo sa mga apostoles o kang Santa Maria. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ulili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaluha kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa Himaya, mao ang pagbayaw sa langit sa mahal nga Birhen. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwas kami sa daotan. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon ug sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaluha kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen.
Ang ikalimang misteryo sa Himaya mao ang pagpurong-purong sa mahal nga Birhen Maria nga reyna sa tanang mga binuhat. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Udili mo kami itugyan sa panulay, hinunoalwa sa kami sa dautan. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Mahimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ang haakan nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, huwag bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igambo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa man og sa anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon og sa mga katuiyang walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaloa kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, o dadaa ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na gayud kadtong mga nakinanglan sa imong kaluoy o panabang. Amen. Mahimaya ka ray na inahan sa kaluoy o kinabuhi, kinatamis ikaw nga gilauman namo. Mahimaya ka nagapanawag kami kanimo, kami mga hiningin ng anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, nagaagulo, nagapanghilak din hining walo nga luhaan. Nansinyura among mag-alam po, ipakita mo ka namo kanang imong mga mata nga maluloyon. Kung tapos na kining panghingilin, ipakita mo ka namo ang imong anak nga si Jesus nga mahal nga bunga sa tiyan mo.
ay maaghop, ay maluloyon, ay matamis gabayuhin Maria. Litanya sa mahal nga Birhen. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalinghugi kami. Diyos amahan nga langit nun. Diyos nga anak manunubo sa kalibutan. Diyos Espiritu Santo. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Santa Maria, higampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Santa nga ulay sa mga ulay. Inahan ni Kristo. Inahan sa Santa Iglesia. Inahan sa grasyang Diyos nun. Inahan nga ulay uyamot. Inahan nga putli uyamot. Inahan nga bugos. Inahan nga lunsay. Inahan nga walay buling sa sala. Inahan nga mahigugmaon. Inahan nga katingalahan. Inahan sa maayong tambag. Inahan sa magbubuhat. Inahan sa manunubos. Ulay nga mapuangoron uyamot. Ulay nga talahoron. Ulay nga maluloyon. Ulay nga matumanon. Salamin sa katarungan. Lingkuranan sa kinaadman. Hinungdan sa among kalipay. Kalis nga espirituhanon. Kalis nga dungganan. Kalis nga bantog sa devosyon. Rosa nga dili matukib. Turi ni David. Turi nga garing. Balay nga bulawan. Arka sa kasabutan. Ganghaan sa langit. Bituon sa kabuntagon. Bituon sa pagsangyaw sa mayong balita. Kaayuhan sa mga masakiton. Dalangpanan sa mga makasasala. Maglipay sa mga naguol. Hinabang sa mga Kristiyanos. Reyna sa mga anghelis. Reyna sa mga patriarkas. Reyna sa mga propeta. Reyna sa mga apostolis. Reyna sa mga martires. Reyna sa mga confessores. Reyna sa mga ulay. Reyna sa mga santos nga tanan. Reyna nga gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Reyna nga gibayaw ngadto sa langit. Reyna sa santos uyamot nga rosaryo. Reyna sa kalinaw. Kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasaylo kami Ginoo sa among mga sala. Kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo. Kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami Ginoo. Igampo mo kami Santa nga inahan sa Dios. Aron mahimo kami tako sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayan o pagkabanhaw, naangko na mo ang kaluwasan, itugot na nga muyo kami, nga sa pagpamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosario, sa ulay nga Birhen Maria, mapuyan o maangkon ang mga maong gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Diyos nung panabang magpabilin unta kanunay, dinhi ka nato. Amen. Nga ang kalag sa mga matinuhuon nga mitalikod na tungod sa kaluoy sa Dios mapahulay unta sa kalinaw. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.